Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Usaman! Gusto yung kinamong testingan kung nasa kuto mo kong pailob? Nginahay ba magyununta ka nga wa ko'y pailob ka? Alex, gusto na ko makatabang ni mo. Ano dali na to makuha si JRG at kang Andrew? Ayaw lang kasuko. Ha? O gano'n di ba kumusok ko, ha? Nagahim kay kago? Ibaw ka man unta nga di ko ganahan nga supak-supak kon ko, ha? Alex! Gimingaw ka lang yung tingalis kong kulata, usa? Ha? Uya, usa na may mong lakaw? Nadawat ka na ba? Ha? Ug usa masang matangas trabaho ang gusto ni mong sudlan, ha? Dako ka ng sweldo? Ha? Alex! Ah. Waitress! Nang-apply ko pagka-waitress sa ka-restaurant. O pabalikon ko sa manager. Waitress? Ikaw mag-waitress? Unya, makatigom na tayo nagtulog ka milyon? Ha, Jessa? Oh, gawas lang kung mga bit kag milyonaryo! Mas may na lang na kaysa wa ko'y bahay mo, di ba? Kinahanglang mulihok ko, Alex. Magtigom ko. Ano makuha nga ako nga na? Magtuman yung kasi gusto na imo yung kong pasok ko Aray! na. Sa may akong buhaton, ini. Tingaling mahinay ka na ni Alex si Chisa. Saan man ka na ako sa pagpakgang, no? Tabang itaon, mga langit. Mahinay ka nun yan ni Alex si Chisa. Ay, salamat. Salamat, may bagting ang telepono. Hello? Sama ka? Oo. Oh, mo niya ang bahay ni Alex. Ha? Kuan. Oh, ni Asia. Sige, paabot ha kadiyot. Kaya ako siyang tawgon. Alex! Alex, Dong! Dong, Lex! Dong, may nangita ni mo sa telepono. Oy, pasalamat ka nga dunay na nawag ako. Kung wa pa, lata ka ta. Lama, kabali na si Isa. Tanawa ka ra. Dasayop ba ko sa akong pahimangno ni mo? Lagi gyud maayong mulakaw ka ganina. Tanawa, kung unsay nahitabo ni mo. Bunog ka na inon kaayo. Miburot na nga bil mo og nagdugo ng imong ilong. Bahala mapatay ko ni Alex. Ang importante nga makagawas ko pa nag-signing baya, ma. Chisa, ay nanikos ba? Ay nagyud paglakaw kung dili ka mananghid ni Alex. Maluoy taon kas imong lawas, day. Uy, pasalamat ka nga dunay nanawag niya ganina. Dali, be. Adto ta katambalan sa kong kwarto. Dali na. Hello? Isam ka? Ako na yung kamtingog. Tubag! Tuntom ka ka. Usam ka, wakay lingaw? Oy, ay, panawag, oy, tunto! Bisit. Pasamot to yung animal nga ako sapot. Oh. Panuway. Hello? Usam ka? Ayaw pagduwa-duwa? Usa man? Papasil ka? Ha? Si Alex na eh. Oh, ako ni. Kisam ka? Nga nung nakailam ka na ko, ha? Wa kas timing do. Gisapot ko karon. Sa katapusan, natultulan ko na gyud ang dugay na nakong gipangita. Kisa ka?
Kisay mong gipangita. Klaruhan na, ha? Wa na ba ko'y panahon nga makigduwa og pasol. Dili na importante kung kinsa ko. Ang tuyo ko karon ang mas importante. Hain ang akong shotgun. Nabuang ka na ba? Sa shotgun? Hoy, ay puni akong kalagot, ha? Wa ko'y giilugan og shotgun. May giilugan mong armas. Wow katuig nang nakalabay dito sa Mindanao. Sa usa ka engkwentro sa duol sa Busay. Gisamaran mo sa imong hunting knife ang akong naong. Ug usa ka na sa imong dakong sa nako. Dili. Usa ka sa mga rebuilding nga among gika-enkwentro ni Andrew. Ikaw ang nakapusil ni Andrew nga hapit makapatay niya. Oo, ako. Pero mahimong kalimtan ko ang inyong atraso nako kung iuli mo nako ang akong shotgun. Nabuang ka na ba? Anong taong ako may imong pagitaan si mo shotgun? Imo ning armas. Busa ikaw lang nahibaw kung hain eh. Duha lang kamong misukol nako diatong higayuna. Ug usa ninyo ang nakakuha sa akong shotgun. Busa iuli ni nako. Wa ko'y kalibutan na imong gipasangin. Kadugay na sa mong panahon. Unya, karon pa ka mangita sa mong shotgun. O imo ng armas. Busa, ikay pangita, anak. Katag ka na magyabag ng panahon na, oy. Samok-samok na siya. Ako na mahinoy pangita sa shotgun. Praning totoo na. Ayaw paglangas. Tambalan ko ng imong samads nga bil. Aray, ma. Mauna na'y naani mo sa imong kabuang, Jisa. Nagtuman ka man gyud sa imong gusto. Di ka man maminaw tambag. Nahibaw ka naman gyud untang maldito kay nambana mo. Unya mag-waitress ka lang di ay. Kanus agot taon ka makatigom og dakong kwarta para ilukat sa imong anak-anak ni Andro. Ay, Jisa, ayaw taon palabyan ang gibati mo, day. Huna-huna ataw ng lawas mo. Makagusto pa ka na nimong imong bana kung maguba na ng naong mo? Uy, nayabag ka na? Gano ko taong kalit man lang kag ngisi, di ha? Nalipay lang ko karon, ma. Unsa? Uy, nayabag ka? Nalipay kang nakulatahan kas imong bana? Nalipog ka na gyud, Jisa. Biyain na lang ko din, ma. Sige na, mapaway lang ko. Ngano laging malipayon man ka, ha? Nalipay lang ko, ma. Basta biyain ako din, eh. Kung gano'n nalipay, magulog ka, Jisa? Patay. Kung sa may nagkapahimot ni mo, nagkalit mo lang kami ngisi, ha? Kibaliwa lang ni mo kung kulata. Ngano ka? Gusto lang akong tunaan nga mo katawa kung imo kong pasakitan, Alex. Usa? Ano man? Nadaot na ng utok mo, ha? Jisa? Maulang ka ng paagiha. Nga dili ko na mabatyakan ang kasakit si mong kulata, Alex. Dawaton ako sa dakong kalipay. Kung mauna, di kayo day mo tagam. Mulakaw pagyuday ka nga dili ko mahibaw. O, Alex. Mulakaw ko. O garon nahibaw ka na. Sus! Ayaw bilang gubo ng naong Ay, mo. oy. ayaw dong. Ayaw lang taon dong. Dako na kay ng problema dong kung maguba ng naong ni Jisa dong. Pasagdi siya, ma. Muna makalipay niya. Sige. Gubang akong naong, Alex. Jisa, ayaw gid pag-usap og lakaw nga dili ko mahibaw kung asa ka. Kay nap! Bungia ka ka! Tabag din ang anak mo, ma! Kaya mahinay ka na ako! Naunsa ka man ang taon, Jisa? Gano ba di ka man makasabot? Nakasabot ko sa nahitabo karon sa kong kinabuhi, mailay. Ang buot ipasabot ini. Nga mag-antos ko kung dili ko mubiya ni Alex. Unsa? Unsa ko na pagkasulti, ha?
Kung dili ka gusto makakita na ako nga mabunog, ma. Tabangi ko nga makabiya kang Alex. Unsa? Uy, Chisa, kana gyud ang ayaw hunahuna kay mapatay ka na gyud si mong bana, anak, day. Sige na, pahuway na diha. Og ayaw na gyud pagtuman sa imong gusto, ha? Karon nga to anak sa layo si JR. Wa na makamit si Alex. Ang butan ko sa kong buhaton. Si mama na ang pwede niyang pasakitan pero dili siya makahimo anak. Kay musukol si mama. Gusto si Andrew. Gusto si Andrew. Mas luwas si JR na tuan ni siya mga kamot. Malibayon kay ka nga nagkita mo kay mong mama unsa? Ako sab. Nalipay ko nga nagkakita ko sa mong inahan. Misa mo itong crush si mama ni mo. Pero ato ni sikreto ha? Huwag ka lang insultihan ini ha? Ha? Ay pagumutog ilong. Ilong kayo ng gamay na mong kamot nga. Ni kumos kong ilong oh. Anak, salamat ka na tao ka. Salamat yun kayo. Madali ko lakaw. Mabalik pa ko sa beach. Love! Kumusta? Hoy, kuyawan man lang sa tanim mo, oy! Ha? Nang kalit man nakaguho di sa akong luyo, love. Anong nakurat man sa ka nga nakakita na ako? Kaya nga no, may gitago ka ba? Musa? Ay, da. Nga ano gud daw, may gitago man ko, love. Wa, uy. Tuod ay, kumusta naman ang imong pagpaningil atong Alex? Unsa man nabayaran ka? Oo, umana. Pero dili si Alex ang gusto na kong atong hisgutan karon. Kinahanglang sultihan ko nimo. Kung unsa magig imong nabisihan karon. Love, misulti na ba ako nimo nga may bata kong giatiman? Anak sa akong ig-agaw nga gipaangkan. Mao nga nabisi ko. Ano ba? O sige, kumuha na. Ihatod ta ka sa nahimutangan sa bata. Unsa? Uy, ayaw, love. Ayaw, cute. Sige, Ayaw. Anong di man mahimo? Kuan man good. Nagtago man good ng akong ig-agaw. Hmm? Dili siya gusto nga dunay laing may baho sa among nahimutangan ron. Okay? Mm. Kay kuan. Unsa? Kuan. Sige, kuan. Gibaharan siya sa amahan sa iyang anak nga patyon kung makitaan. Mo ba? Oo, mauna love. Busa, ayaw na lang pag-uban-uban ako, okay? Manawag lang niya ako nimo kung dili na ko busy. Okay? Okay. Pero, ayaw na. Uy, love, ayaw na lang kung langan na, bi. Sigurado ka nga limpyo ng imong lakaw? Di na binuang? Hmm? Naunsam ka, love, uy. Ako ang magbinuang nimo? Oy, no. Dili na mahitabo. Okay? Sige. Mutawag lang unya ko nimo kay magpalit pa ko gatas para sa bata. Hindi nila unta sudlag ba ko kang utok ining Emilio. Mutuo lang ginunta ni siya sa akong gisulti. Tulo na kaadlaw nga wa mulakaw si Alex. Saan man din ako? Dili ko makaadto ni JR ini. Nga nang murag na balakam ka, Chisa. Naaday ka diya sa akong luyo, Alex. Uy. Ayun ang rin ang imong ngabil na kasama sa kong taparos. Kuan? Dali na. Katubang na ko. Aray! Sorry ka, ha? Ikaw, good. Imo mong kong hagiton, uy. Alex, na anak ko. Nanasab ka. Unhanasab ko nimo. Gusto rin kong parayag nimo. Todd. Manuroy ta. Ha? Ikaw lang? Dili ko ganahang masuroy. Ano man? Gusto rin akong bawion ang akong saan nimo, day. Okay na ko, Alex.
Naanad ako ini. Ayog ka pala ka. Ikan na isabot na ko ha. Saon nga, naglibog mo sa kung asa ko mangitag ikabayad ni Andrew. Sugot na lang lagi nga mo trabaho ko. Gusto na, Jisa eh. Hindi na maglalisa na. Naibawag yun ka nga dili na mausab ang akong hukom. Pagilis kay Manurita. Ganahan kag beach, no? Ato ta mga on sa Kamalig Beach Resort. Ha? Ah, dili ko dito. Nga man. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!